Ang unang pagbasa naghulagway sa usa ka krisis sa kinabuhi sa katawhan nga mituo sa Ginoo. Lisod-lisod gani ning ilang pagtuo kay pag-ingon sa Ginoo pinaagi ni Moises, biyaan taning Ehipto, biyai ang inyong mga balay, mangadto ta siyutang gisaad, misunod sila isip usa ka dakong nasod. Ambot ang mga Pilipinos ug ingnon biyain ning Pilipinas kay mangadto ta og laing lugar, ambot mo biya ba kaha? Abisan na lang ang taga San Vicente, kamo tanan ron din biyain ninyo kay padtuon tas Ginoo sa laing lugar, mo biya mo dili. Anong tutok mo lang muna ko. Nawa, di ba wagin mo yung reaction. Mao na, lisod-lisod ng ilang gibuhat. Unya, misamot pag yun kalisod, kay pagbiya nila sa Ehipto, diin giulipon sila ni Paraon. Sa dihang nakalakaw na sila mga pila ka adlaw, nausab ang hunahuna ni Paraon o gustong Paraon nga ibalik sila pagkaulipon. Munang gigukod sila o na-corner sila dito sa pula nga dagat, Red Sea. Ang mga sundalo nag-anam nagkaduol niya sila sa naa na sa tampi sa dagat. Munang nakaingon sila, Moises, mao ba ni ang lugar nga anhi mi patyon sa Ginoo? Mas maayo patog mga ulipon mi niya mamatay mi dito kay at least mapahiluna taglubnganan, pero dinhi ana panganon lang ta na mga isda ron diha. Kamo pa atong sitwasyon na saman mahadlok mo o dili? Sa mga mamoy tingog diha nangamatay na mo, mahadlok mo o dili? Hadlok ko, bisag ako ato, hadlok ko, patay na ko na. Ikyas mga ita dito kay haron di ta matay, niya karon nanahin noong kamatayon. Unsa may gisulti ni Moises, ingon siya, ay mo kahadlok, padayon. Asa man mo padayon? Labang anang dagat, padayon. Dili na ni masabtan. Apan diha sila nakasabot sa dihang misunod sila nga mipadayon sila. Pag ingon nila, o sige, padayon man ka. Ikay una. Ni una dayos Moises, iya dayong giana iyang sungko dito sa dagat. Ngayon sa may sunod na hitabo, ang dagat na buak o miagi sila nga murag karsada ang ilang giagian. Muna na kanindot. No? Anong hilo mo kayo mo? Mo malipay sa istorya? O di mo to? Ang word nga gigamit, padayon. Padayon. Niya, pag padayon nila, niya mo, ambak na yan eh. Oh, ambak. Pag anak nila, uy, di man din ni dagat, karsada man din eh. Anak. O gingnon ka sa imong Ginoo des imong kasing-kasing, padayon lagi higugma ng imong banang nangabit. O padayon ka? Sige. Padayon. Sa Lord, sakit na kanyang yun. Ay, padayon. Ay, atras. Saman, padayon, dili. May, okay. Padayon, dahil mo. Sigihan kag kulatas imong banab. Manghubag na imong naong sa kulata hapit ka usas usa ka semana nya gusto na ka makigbuwag kay mamatay unya ka nya ingnon kas Ginoo, padayon ay atras mo padayon dili na hinahinay naghilom. Oy, ang kalibutan karon nihimog balaod nga dili na mo padayon, pangitag laing dan. You have the right to be happy. Ayaw nagpadayon kay mamiligro ka diha, mamatay ka diha, mo nang gibuhatan dayog balaod nga divorce. Mamabdos ka tungod kay gi-rape kas imong uyuan. Nya moingon ang Ginoo, padayon, ipanganak na. Unsa man ipanganak dili.
Ha? Girip kasi imong kaugalingong uyuan nga nag-ana. Saman, padayon dili. Ay, so, sambot lang ka. Asawa ka, imong bana to as abroad. Nya nagdate-date ka, one night stand sa imong kuyab-uyab sa kanini ang internet. Nya namatikdan imong namabdos ka. Unsa man? Padayon o dili? Ipadayon o dili? Oy mga babae, mga buang mo na ba sa usahay? May maning laki kay matod pas uban, may manta kay wa may mausab nato. Babae mo'y matukhang, mo'y naarabay ipikto, muborot man. Nya unsa man? Padayon o dili? Uy, tubagoy. Dili sad bitaw kun ingong kamo ana mo'y mahitaboan pero huna-huna lang ba mahitabo na nimo. Nasipyat lang yun kanang nadalang yun kas kanang gimik-gimik ginagmay. Nya na nahitabo gyud sus na mabdos man noon saman ipadayon o dili padayon gihimuas kalibutan karon abortion na gihimuas kalibutan na maigsuon si Kristo misaway aning nangayog milagro gitawag pagani niya dautan or evil people ang mangayog milagro. Kani manggong pagpangayog milagro murabag atong ingnon ang Ginoo nga hatagi kog pabor sigon sa akong gusto. Unang gusto tag milagro. Unang dunay mga anhin nato dinhi moingon din pader pre-ovary ko kay ako pader no ni surrender na biya ang doktor kay stage 4 na ko cancer pero mutuo pa man jud ko pader na God can make miracles. Nindot kay masulti no? Nako naong bayas yawan on. Gikamo mo na inyong isulti. Pre-ovary ko pader o hilingi ko pader kay mutuo man jud ko nga God can do miracles. Nining akong kahimtang karon God can do miracles. Sakto na, dili? Murag sakto. Nga naman di ay, ugwa kay sakit, you will not believe that God can do miracles. Nga kung dili mo surrender ang doktor nimo, anha pa ka mo ingon nga God can do miracles. Nga God is almighty, that God can do everything He wants. Anha pag magkalisod na ka, nahurot ng imong kwarta, ning grabe na imong sakit, una pa ka mo ingon nga, there is nothing impossible with God. Grabe hagod nimo. Karon dayong himsog pakaglawas, you do everything you want. Unya, inig-abot na nga makorner na ka sa imong problema, moingon na ka, God can do miracles. Pagtuo pa ka na, o tuo-tuo. O nangging na ni Kristo, evil generation. Nga naman, ang ato manggong tendency mga igsoon, basta maay pa kay taglawas, nindot pa atong sitwasyon, murag way Ginoo, murag kita maoy Ginoo. Murag kita maoy Ginoo. Ingnon kang ayaw pagpuyo-puyo, magpuyo-puyo gyud. Ingnon kang ayaw pangulor na imong buhok, pangiskis anang imong kilay, dali kay kamo ingon nga, dato umang ka uy, sabot ra na si Lord kay enhancement man eh. Pero check your intention, check your decision making. Is God part of it or God is not recognized in your decision at the moment? Be clear about that. Unyag dinaga ni maigo sa imong gusto, God can do miracles. Muna yung Kristo, imong lantang hulbuton ug magkalisod, nakauna pa man kamuilan ako. Mura ba na itong batasan kasagara, no? Dali-dalion dahing padir pakumpisal ako. Nganong pakumpisalon mantika karon gidayon. Guilty kay ko padir. Gisamo ko sa akong konsensya. Unyag di ka samokon, di ka mangumpisal. Bahala na lang mo abot og 10 years, karon nga gisamok na ka, karon nga nanay na possess diha sa inyong pamilya, gisudlan kunog espiritu.
nya ingnon sa kaaning mga nag-exercise nimo nga pangumpisal mo para mawa ng demonyo, una pa mo magsiging-siging og kumpisal, nya mga haggard kay mga naw, kumpisal ni padung, pisal mo. Unya kuy demonyo mo hasol ninyo, di gid mo mangumpisal. Mo na ingos Kristo, sudyaan mo sa taga Ninibe kaysa pagkadungog nila sa pulong ni Hunas, naghinulsol sila sa ilang mga sala. Kamo nakadungog na mo pulong, labaw pang Hunas, wa gyud mo maghinulsol. Inyo na hinuon kong sigihag challenge nga paghimog milagro. Bebe, tanaw na to, kamao ba jud ka mo himog milagro? Usahay bugal-bugalan na lang nato ang Ginoo. No. Hilingay mo tupad. Ingna kusog ka mo sunod sa Ginoo. Pangutan na. Ina mo sunod jud kaniya. Oh, atong bugal-bugalan ay. Mo bida na ron ay gikomentaryohan katong dihay performer sa bar nga gasolob-solob o kanang unsa na kanang attire ni Kristo ba. Niya iyang gikanta sa ilang banda, gikanta ng amahan namo nga Tagalog, nya murag bugal-bugal bagi rock style, nya sayaw-sayaw, nya dihas bar ang aksyon kang kuan. Daghan kay ni comment ana, pero ang iyang depensa, that is my way of worshiping God. Naghatag lang kog bag-ong option how to worship God. Unsa na sakto na dili. Ambot lang. Pero unsa may timailhan nga ang atong pag-worship sa Ginoo insakto kun mo sunod ta sa iyang kabubuton nga gisulti nato. Unsa may kabubuton sa Ginoo nga kinahanglan magpaubos ta, dili nato himuon ang atong worship in public nga mamakpak lang gyud ang mga tao. In short, di nato himuon ang atong pagtuos Ginoo ug ang pagsunod niya nga a form of entertainment. Nabatay mo comment na ko dinhi, pader nag-entertainment naman ka, sige man kang pakatawa. Gihimo na mala na nimong katawanan ang imong misa. Ako mo ingon jud ko nakuha ko magpakatawa, oy naningkamot ko og sangyaw sa pulong sa Ginoo ug magkatawa mo, katawa diha. Pero wa jud ko'y maningkamot nga pakatawon ta mo. Basin ang Holy Spirit gipakatawa mo, pero inigingon nako nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas nya ni kahiwi na sa imong naong, moingon ra ka sa imong bana, this cannot change my love for you. Katawanan din na. Ya, mga tawa man sa mo usahay. Di ba? Iyo sad na. Mga tawa man sa mo. Kanang moingon ko nga ibaligya ang tanan ninyong kabtangan niya ipalit og slots, katawanan din na nga tinuod man na. Ya di man sad mo mutuman mo nang di mo katawa. Di ba? Ganahan sad mo katawa kanang katawanan. Kanang moingon ko nga ako nakaagi sa kog uyab sa una, napo kabuok, nya gamahay ko nga wagi ko ka kuan nato. Nya katawanan day na nga tinuod ba na. Mumahay man sa kuusahay. Kamo ade mo magmahay-mahay ang inyong nabana karon, inyong naasawa. Makapangandoy sa mo tong niagi ninyo, kadto pa lang unta to no, di kita kung magmahay. Anya di na tinuod. Tinuod na. Bitaw ang atong tumong nga mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Kay matod pa ni Kristo ang iyang pulong labaw sa tanan. Ay napangayog milagro. Kaya ka naman kong milagro, murag entertainment mangguna sa atong gusto. Kanabang gusto kitang, hala kanindot ang adlaw ni sayaw, hala kanindot ang imahin sa birhin ni hilak, hala kanindot kay mitubo ang imahin sa Santo Niño, midako, hala kanindot ang nagkratsis, gibili ng kratsis, galakaw ng tarong na kaistanan. Hala kanindot ang nag-wheelchair ni lakaw na, ang naghigda ni bango na, hala kanindot, praise the Lord. Nya dili din na nindot nga nakamata pa ng imong bana nga hubog kayo ni atong niaging gabi nga karon nakamata, wa matiwas og kamatay. Di na nindot. Ha? Di na milagro.
Nga wa siya atakihag dayon, lisod man gito ginhawa unta tungod sa kahubog karon ibangon. Di din anindot nga ang imong anak nga siga kay matagi ka nagsuyop tulo ka adlaw ang kuyog sa barkada karon nauli sa inyo kagot pangipon, di din anindot. Di na milagro nga wa mapatay dito. Hoy, tubag. Di din anindot nga namabdos imong asawa, ika-13 na ninyong anak, di din anindot. Hoy, na to na hilom na nga naman uy opo dir uy kalisod sa dana pero mauna ang gusto sa Ginoo mo padayon unta tagtuo niya sama sa mga Israelita bahala nagtan-aw sa atong human judgment murag bati murag dili maayo padayon og tuo padayon ayaw atras anha ka makakitag nindot diha kung mo padayon. Kita bitaw din pagsugod na itong pamaligyag slots, hapit man way mo palit. Nako, kapait sa daan ni Lord. Gamay makaighalin, di man kaabot gani usahig 100 kat slots ang kada adlaw. Sige, padayon lang. Sige, padayon. Tanawa karon pila na itong halin. Wa mo kibaw, ako mong pahibawon. As of yesterday, ang atong SBF DAG, ang atong halin, niabot na og 35,854 kaslots. Pakpak. Praise the Lord. Padayon palit. Kaingos Padre Siano, malipay kuno kag mo palit kag slot. Sige kog palit wap man jud ko malipay. Padayon. Di ba? Padayon og gudi ka kapalit og usa ka slot, wa ka malipay, himo ang 4 slot challenge. Amo na ang atong 4 slot challenge as of yesterday niabot na sa 870 ka 4 slot challenge. So pagpakya po tag 2,000 man ang atong 4 slot challenge. Nya ni palit kag 4 slot challenge, wa lang gyapon ka malipay. Unsa may mong buhaton? Muundang kag palit og 4 slot challenge? Sige, padayon. Kada bitang akong i-share ninyo nga kadtong na-assign ko sa prisuhan, nya nihila ko kay way kolekta, wa pa jud koy allowance, nya human alimuot pa kayo, init, baho pa kay tanan dito sa prisuhan, magmisa, gasto pa kay tanan. Hila ko ato nakusus ako mga kaubang pari kada dupa kolekta ako karon ang ako mada baho ras prisuhan ana nya sa kong gibuhat padayon sig padayon hangtod niabot kog 5 ka tuig padayon lang tanawa karon di anak ko San Vicente Ferrer Parish nya gwa pa ko mo padayon ato di ko kaabot dire og niatras pa ko nya nagminyo ko tungod sa kong kahiubos na sige, lingi ay mong tupad. Yung na, mupadayon pagkagpalit og slot. Yung na, mutan na. Awa, di ba? Kanang dili mo lingi, di naman na mupadayon, tanawa, di ba? Kusmod kayong naong. Awa, na naikalipay. Ang gusto ni Kristo, mga igsoon, nga matuman ang atong gilitok sa Salmo Responsorio. Atong tubag ba? Ang sa itong tubag? Awitan nato ang Ginoo kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Pasabot ma-experience unta nato ang dako kayong kalipay, ang dakong himaya nga naa sa Ginoo nga atong gidesisyonan nga sundon. Tingali dili pa karon kay giali-alihan sa yawa, sige lang yung sunod anton makaingon jud ka pagkadako di ay sa himaya nga naas Ginoo nga karon akong nasinati sa dihang na-renovate ni natong simbahan for 1.5 years gikan adtong June 2020 hangtod mga sa tong kuana mga January ba to nga kompleto na gini 2022 makaingon kita kadakong himaya sa Dios sa dihang nakatabang ta dito sa Kapilinya nga nahimo gito in 4 months time naka-raise tag mga around 40 million aron mahimo na siyang
tinuod karon ang the fourth and the only Kapilinya di Fatima replika dinhis Pilipinas. Kaingon kita kadako di ay gahom sa mahal nga birhen nga gihatag sa Ginoo. Karon hapit na sad mahuman atong kumbinto, di layo pa day. Hapit na sad mahuman, ikahuman na pagkadako di ay sa himaya sa Dios. Na sige lang itag padayon, nahinay. Sige lang anha nato makita kanang imong pamilya, mga buangon kay imong mga anak ay lagi kasabi, padayon lagi higugma, padayon higugma. Moabot ra yung panahon makaingon ka grabihas Ginoo sa iyang gibuhat. Nanay daghan kay natong nailhan ana, mga anak, mga buangon kayo, gihimo sa mga ginikanan, sige lang yung higugma. Niabot yung panahon ilang mga anak, mga maayo na sad kaayo nga mga tao. Pero mohunong kag higugma punay na kag pamalikas, pugson gini mong mausab dayon kanang murag gimilagruhan ba nga inig-ingon nimo bangon gidayon, ingon mo panghugas gidayon ug di kanib latos dayon. Moabot yung panahon nga yawaan gina unayon sa kaanag latos, labi na gyud og paralyzed na ka sus, no, latoson ka ana, makakita ka anag yawa. Pero padayon og higugma, padayon og sunod gamit sa pulong sa Ginoo, di ba malukop sad ka sa himaya sama ni Kristo. Manindog ta mga buotang sumusunod sa Ginoo.